Sa mga naghinam-hinam nga makadulag balik og basketball, antos-antos una. Sanglit dili gyapon kini itugot bisan og nagkaluag na ang restriction sa quarantine sa Davao City. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. Ang mga mahiligon sa basketball sa Manila ni Glenn Adriatico o Ken Gibay naghandom nga makabalik na og tula sa court. Diha gipailawom na ang Davao ubos sa modified general community quarantine. Pabiling wala gitugot ang mga contact sports sama sa basketball. Busa wala sila'y mahimo kung dili mutuman na lang. Pero wala pa may bakuna. Delikado pa. Ibawal pa po ni Mayor Inday. Mutuman na lang yun kay para man sa among kaayuhan. Lami na kay Dula pero di bawal pa man sa gobyerno good. Lami lang tayo dulag basketball pero sa taman bawal pa man jud. Ingon na tong gobyerno na di pa pwede. Dihang gianunsyo sa nasyonal nga kagamhanan nga gidatun-an nila ang posibleng pagkonsidera nga itugot ang practice sa basketball. Nasayop og sabot ang ubang barangay nga itaod og balik ang basketball ring. Apan giklaro ni Mayor Inday Sara Duterte nga bawal paghihapon ang basketball. Nanawagan usab si ABC President Edgar Ibuyan Sr. sa mga kapitan nga pabiling bantayan ang mga gym nga wala pay magdula sa karon og basketball. Akong ginapahibalo sa mga kapitan, sa mga barangay officials, nga diin bawal magpadula o mag-practice sa basketball. Kutob sa tanan na physical contact, ginabawal nato na karong panahon na. Ato nung pakasundon ang kanmanduan sa tumayor nga ang pagsulod sa face mask, ang social distancing, o kanunay manghugas sa kamot. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.